Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 2, bersikulo 41 ngadto sa 51. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa putli nga kasing-kasing ni Maria, Immaculate Heart of Mary. Matagtuig ang mga ginikanan ni Jesus muadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila, apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem, wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga biuban si Jesus sa panun. Sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala, apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, nakita nila siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako og ang imong amahan. Nabalaka kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhigayod ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan, gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.